Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa pagkagabi na niadtong Domingo nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha sa Hesus sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya sa Hesus miingon kanila pag-usab, "Mainyo unta ang kalinaw." Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypa niya sila o giingnan, "Dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Ang simbahan gitawag og sinodal tungod kay kaning sinod ang pasabot ani ang panagtapok sa mga leader sa atong simbahan gikan sa Santo Papa ngaris kaobispuhan usahay apil ang kaparian, apil sad ang mga lay persons. Niya, ang ilang hisgutan didto mao ang kalambuan sa simbahan or pagtubag sa usa ka problema or ang paghimo og bag-ong doktrina or pagkoreksyon og usa ka error sa simbahan. Munang sugod niadtong mga tuig pa, mga third century hangtod karon naa gining mga sinod sa simbahan. Nya karon ang sinod nga atong pagaandaman mao ang synodality of the church. Ang pagka-usa sa simbahan nga dunay daghang sakop. Nya kinsa may naghatag aning nagkalain-laing sakop sa simbahan o nagkalain-laing gasa sa simbahan? Ang Espiritu Santo. Usara ka Espiritu Santo, lain-lain og gasa. Nya kada gasa gamiton sa pagpalambo sa usa ka simbahan. Nya ang kuyaw kun wa na tagiyahe sa Espiritu Santo, ang resulta maggamit na tas atong gasa para sa atong kaugalingon ug makadaot na sa uban. Kumusta marong inyong gasa? Gigamit ninyo sa kaayuhan sa simbahan o sa inyong kaugalingon? Kanang kwarta, unsa man na? Gasa na, dili? Kusga? Gigamit ninyo sa kaayuhan sa katilingban o sa inyong kaugalingon? Kaayuhan sa katilingban. Kung mangural na kas imong balay, nya wa nay agianan imong silingan, nya gigamit nimong imong gasa sa kwarta para panas kaayuhan sa imong katilingban o sa imong kaugalingon? Wa mo mangural. Kung ang imong sakyanan, imo nang iparking diha sa agianan, sa karsada, gigamit pa nimo ang imong gasa sa sakyanan para sa kaayuhan sa katilingban o sa imong kaugalingon? Wa mo magparking diha sa agianan. Bisag unsang agianana, subdivisions, basta ka na ganing agianan, gitawag ko na siya agianan, yung imong parkingan, naalihan ang agianan. So, imo nang giangkon ka na nga porsyon nga imo. So, di na na maagian, imo na na.
mao na imo nang gigamit sa imong kaugalingon ang gasa. Kana sa mga material pa lang na, labaw na gyud ning atong mga immaterial sama sa gugma. Kumusta marong inyong gugma? Gigamit ba ninyo para sa uban o para sa kaugalingon? Mga asawa, gigamit ba ninyo ang inyong gugma para sa inyong bana o sa inyong kaugalingon? Kusga. Ang sama, way mga asawa din eh. Siya rosad. Ako usbong pangutana ha, mga asawa, ang inyo bang gugma, gasa magin ng gugma, kanang kamao kang muhigugma, inyo bang gigamit para sa inyong bana o para sa kaugalingon? Kinsay mo ingon nga para sa bana, taas ang kamot. Very good. Na inyong mga bana? Na? Sige, kamong mga bana, ang inyong gugma, gigamit ninyo para sa inyong asawa o para sa kaugalingon? Wa say nagtingog. Sige, sampulan na to. Kung ang asawa magyaw-yaw nga tusbana, nahigugma pa na o wa na? Kinsay iyang gihigugma, kaugalingon o bana? Kaugalingon. Kaugalingon. Imo kong giyaw-yawan imong bana. Kay doon na kay gipangayo niya, nga wa niya mabuhat, nga imo din siyang yaw-yawan. Kinsa maro imong gihigugma? Ang imong gusto. Nya kay wa man matuman, giyaw-yawan nimo imong bana. Unsa man kana, gasunod ka sa Espiritu Santo o sa demonyo? Ug subo palandongon mga igsoon, ang atong simbahan karon bisag dinhi pas Pilipinas nga majority sa atong population mga 80 to 85% Catholics dinhi sa Pilipinas. Subo palandongon ang atong mga gasa gigamit nato sa atong kaugalingon. Manggawas ra ba ni karong panahon sa eleksyon? Manggawas. Ang banag asawa gud usahay magkaaway tungod kay lain-laig partido ang gisuportahan. Unya ang mga partido sa duwa magkahiusa, naa sila mga gasa sa pagpangulo, pero nag-away sila, nagsigig dinautay, siging sinawayay. Nya ang resulta inig kadaog na, inigdaog na sa eleksyon, di natakamaong mutahod sa hukom sa eleksyon, sa hukom sa katawhan, atong isalikway ang hukom, ang nidaog, sigihag daot sa napilde, gitawag nag-oposisyon ang napilde, gitawag og administrasyon ang nidaog. Nya dili magpa-administer ang oposisyon sa nidaog. Daoton yun hangtod matapos ang termino. Pero Katoliko ta, okay lang nang di Katoliko, magdinautay. Kamo, wa mo apil aning pagdinautay. Panahos eleksyon. Wa mo apil? Wala. Husga? Wala. Bantay mo. Wa mo mamakak? Wala. Awa sad. Kana. Manggawas pod na siya ang atong pagkabahin-bahin panahon sa abundance. Kana bang makakwarta ka? Tanawa kung sa imo dayong gamitan sa imong kwartag makakwarta ka, maghuna-huna ka sa imong silingan o sa imong kaugalingon? Kana bang naa kay kwartang madawat? Unsa man day mong nahunaon? Ang imong kaugalingon nga kalambuan o ang silingan? Oy, kaugalingon dayon. Moingon ka hala nga atong silingan, wa pa mo nay balay, atong tukurag balay. Hala ang atong silingan, wa man din naka-eskwela, atong pa-eskwelahon tungod ani atong kwarta. Ana ba? Hala ang atong silingan, galisod man din nag-agi, atong padak-an ilang agianan. Namo na una-una. Duko-duko lang. Yaw-yaw. Ang Ginoo naggamit natong tanan, lain-lain tagasa. Pag misa bitaw ni Bisya Palma dinhi, atong dedication,
Ingon din siya, grabe kay ni Father Siano or Father Chris nga mo solicit og kwarta kay dali kayong makuha ang kwarta, budget. So kung mamatay ni siya, himuon taning santos sa mga nagsolicit sa kwarta. So saint of solicitation. Duol kaayo sa kanang sala sa pari sa pagpangumpisal, ang tawag na sin of solicitation. Mao nay among sala nga dagko. Kay bawo mo unsa nang sala kanang sin of solicitation sa pari. Mao mo kay bawo? Di na lang ta mo sultihan. Mao na gipahinomdom man ta karon kining sinod nga umaabot, magpahinomdom ni nato nga di ta mag-iyahay. Dili pwedeng mabuhi ang usa ka tawo nga wa magkinahanglag iyang silingan. Ikaw karong galingko diha, pila ka buok tawo nga nagtabang aron ka makalingko diha. Sige, kwenta ha. Kanang imong gilingkuran, pila ka buok tawo nga trabangan. Aron ka mahimo ng lingkuranan. Kanang imong gisulob, pila ka buok tawo ang nagtabang aron ka makasulob ana. Kanang imong glasses, pila ka buktao ang nagtabang ana aron mahimo ang usa ka glasses. Kanang imong maskara, pila ka buktao ang nagtrabaho ana aron mahimo ang usa ka maskara or mask. Imong rilog, pila ka sa to pa ikaw karon nga naglingkod, di ka kahimo anang imong gilingkuran karon kanang ka komportable nimo, apil na ng electric fan, apil na ning suga, apil na ning microphone. Pila ka buktao ang nagtrabaho ani aron mamugna ning tanan ug ang pagkoneksyon aning tanan sud sa simbahan. Pila ka buktao ang naghago dinhi una ni mahimong ingon ani. Nya magpakaron ingnon tang mabuhi ta nga kitara, buangon ka. Mobita na ron na ay mga road widening, maproblema intaw ng ato mga barangay officials kay dili mo sugot nga i-widening ang iyang lugar. Di gyud makadunit og yuta bisan na lang 3 ka metros or 2 ka metros aron mo dako-dako ang karsada. Daw kay istanan. Nya siradaan pagyud ako ning lugar, siradaan ko ni. Nya siya siging agi sa laing lugar bisan asa mo adto, lain-laing lugar iyang giadto. Siradaan sa gana nato siya. Di na to patabukon sa laing sang yuta. Makatravel na siya. Dili oy. Wasad siya magunahuna nga moabot siya ngadto sa south, moabot siya sa norte. Pila ka buok yuta iyang giyatakan sa ligid sa iyang sakyanan nga dili na iyang yuta. Nganong daw man kay mo giyuta? Da. Mao na nangutana na kong pari, Father, giunsa man nimo nga 40 mang kusugas imong donasyon dinhi pandemic pagyudron. Siunan kas kapiling ha 31 hapit mo 32 million ato rang nakuha less than 2 months. Wa mo malipay, wa gyud mo donate. Pakpak ta oy. Naka-apil ba mo ato tag 1,000 per slot. Gitawag to nato og Mother Mary's Healing and Deliverance. Nya karon sa atong pista nagkinahanglan na sad ta og 2 million para budget, murag nilapas ra bang atong nagasto og 2 million. Nya human naman atong pista gahapon sa segunda patron, maligya sa tag slot ato nga 4,000 ka slots, tag 500 Mother Mary's Consoling Graces. Kinsay nakapalit dinhi, be honest. Tanawa, tulo ra kabuk ni palit. Tanawa lang yun. Unsa lang yun mo ka mapahimuslan. Pero ang atong halin karon ning as of yesterday ning abot na og 8,148 slots. Sobra sa pilo. Ngano man daghan ang nipaambit. Way labot ninyo. Kasi nakakaon din higpaklans. May alam mo mukhaon ni tampo. Di bitaw, wala na magkinahanglan ginanagon. Nya ako din giingnan to nako ang akong amigong pare. Father, usas akong gipasanginlan anino ang ako tingaling lifestyle. Siya nganong dayon ako, wa jud ko'y kwarta nga gi-claim nga ako. Ako ra ginang ihatag tanan ngadto sa katawhan ngari sa simbahan. Nako karon ganing si Manaha Pader, akong stipend iabot og 40,000 kapin kay perti man akong dupa-dupa.
Nya nga ako rang gikuha ra ko og 5,000 nya akong gibalik nganhi sa atong simbahan ang 38,000 kapin. Di ba? Para na ito ko itabang sa mga charitable works. Sakit-sakit ba ya? Sakit Nanago na sa akong kamot. Nga, ako sa nang hinaguan, perting paningot na ko ani. Perting na ako napagaw buguan ni yaw-yaw. O niya, ihatag na kong balik. Pero ako nang gibuhat, aron ko dili mag-claim nga na ako'y ako. Ingon siya, unya pa din og i-transfer ka? Naku, ato na sa ko magdupa-dupa dito. Isa unyag masakit ka? Asam kang kwarta nako, ang simbahan mo imutabang nako. Porti na kong wali, gihatag na ko tanan nila, kusugay ka sila manimba, magpa-picture pa man ng uban ako. Nya di sila mutabang nako, may ratag gabaan. Nako tingali mutabang po na sila. Isa unyag wa gyud mutabang. Nya wa sa kay kabayad sa ospital, nako di mamatay. Nya, ug mamatay ko sa akong kwarto, inyo kong dugtaon sa kwarto, hipusa sa kunin nyo Di ba? Kani mga liktor, di ni mo hipos na ko. May lang mong liktor dire. Labaw na ning sakristan. Aka di, way siguro ginoon Wa ko'y salig, ani mga naw nga mo hipos nagpari. Wagi siguro, maingon pa ni, mirisi. Di ang ako lang point ba, ang simbahan maoy mutabang nato, dili kita maoy mutabang nato. Si Kristo sa dihang gipadala niya ang iyang mga apostoles sa ilang misyon, nga mao say atong misyon sa nagpanaw nga simbahan, niingon siya, panglakaw kamo sa nagkalain-laing lugar, isangyaw ang maayong balita. Di ba? Ayuha ang mga masakiton, papahawaa ang mga yawa. Ayaw mo pagdala bisag puntil, ay mo pagdalag kwarta, ay mo pagdalag pagkaon, ay mo pagdalag ilisan. Nga naman, tungod kay ang gustos Ginoo, siya maoy mo provide nato ani. Dili na ta maghasol nga kita pay mo provide. Matod pa niya, ayaw mo kabalaka unsay inyong kanon, unsay inyong imnon, unsay inyong isulob, unsay inyong puy-an, ang inyong amahan na hibaw na ni anang tanan. Unsa may atong buhaton? Pangitaa pag-una ang gingharian sa Dios ug ang iyang mga pagtulunan. Tumana na, and everything will be given to you. Lingi ay mong tupad. Lingi ay mong tupad ba? Yung na okay ra kag kwaon ako tanan imong kwarta. Nya ilisan ti kag Ginoo. Di hinay na. Ina ako na natanan imong kwarta nya ilisan ti kag Ginoo. Sugot imong tupad. Kuha aday yang pitaka. Kamo dia. Musugot mo. Ako na natanan ninyong kwarta dia. Nya ilisan ta mo Ginoo. Sugot dili. Uy, mga yawan on. Mutingog. Ala, sige, ay mong sugot. Maratol gyud mo. Ug wa mo'y Ginoo, nya daghan mo kwarta, patay mo. Nga naman, ang kwarta naghatag og daghang problema. Ang tanan natong problema nagsugod diha sa kwarta. Nganong naay kawatan, kay naa may kwarta. Nganong naay syabo, kay naa may kwarta. Nganong naay prostitution, naa may kwarta. Nganong ni amaning COVID, kay naa may kwarta diya. Nganong daghan man kay karon nga korupsyon, kanang dako ang korupsyon nato nga wa gyud hunong-hunong, kay naa may makurap nga kwarta. Di ba? Nganong naay illegal logging, kay naay kwarta ni ana. Illegal fishing, naay kwarta diha. Nganong nangahugaw ang ato mga sapa, nangadaot ng sapa, kay naay pangwarta diha. Pamuhi anang baboy, nya adto ilabay ang hugaw sa baboy sa sapa. Nganong naay sa panang uban diha, same-sex marriage, kay naay kwarta diha.
Nganong naay ligation, naay kwarta diha. Nganong naay artificial contraceptives, kay naay kwarta diha. Nganong naay abortion, naay kwarta diha. Nganong naay gubat, naay kwarta diha. Nganong naay pinatyanay, naay kwarta diha. O, di ba? Ang tanang problema na as kwarta. Nganong nangausap ng color sa inyong buhok, tungod kay naay kwarta diha. Nganong nangakiskis ng inyong kilay, naay kwarta diha. Nganong namuti ng inyong naong, naay kwarta diha. Diya karon ang nagpa-colors book na problema na basin og nitubo na sagsugod, dalain na sad ang colors punuan. Di ba? Ngita na sa kagkwarta. Naay kwartang na-involve ya. Kay guwap ay kwarta, why mga usab nga naong. Ang naong nga gihinatag sa Ginoo mo'y atong makita. Di ba? Di man ka mumutuo, manindog na lang ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw nga banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sa atong pagpaabot uban sa dakong tinguha sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo, minahal atong pangayoon ang iyang kaluoy uban sa nabag-ong debosyon nga sa iyang pag-anhi dinhis kalibutan aron sa pagdala sa maayong balita ngadto sa mga kabus ug pag-alim sa mahinulsulon nga kasing-kasing aron dinhi sa atong kaugalingong panahon usab iya untang dad-on ang kaluwasan ngadto sa tanang mga nanginahanglan. Ang atong itubag, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa simbahan nga sa kanunay makalikay sa mga kagubot ug pagkabahin-bahin, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang kang Francisco atong Papa, Jose atong Obispo, ug ang balaan ug maunungon nga katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Sugbo, nga ang pagsaulog niining matambagong hitabo, magtabang unta kanato sa pagsabot sa kabubuton sa Dios ug sa mapangahasnong pagbuhat niini, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga alang sa atong nasud nga makabangon nagikan sa pagkatun-a sa moralidad ug mahilayo sa mga pang-abuso sa gahom, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga masakiton nga nadaptan ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga magbalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Supilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang kanato nga nagkapundok dinhi,
nga kining matambagong hitabo mugiya unta kanato dinha sa mas halawom nga kahiusahan sa simbahan, mudasig sa atong pagsalmot niini ug musangkap kanato sa pagbuhat sa atong tahas, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay banhawon na sa Dios ug isa ngadto sa langitong himaya, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. O Dios, among dalangpanan ug among kusog, dungga kining among mga pag-ampo, nga among gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.